For today's video mga kaabat, manglaag ta sa Manila. Atong kuyugan ang atong Mother Earth kay interview niya sa US Embassy. So actually mga kaabat, hadlok na ko ani nga time labi na pag take off sa eroplano kay medyo mo kurog siya ba. Kulba na kay ko ani. Kapang hinulusol na ko ani sa akong mga sala. Wala dito binagtapad sa akong wife ani kay si parit ang among lingkuranan. Salamat sa Ginoo kay nakaabot pud sa Manila na safe. Tagalog na kami ngayon. Ang sakit ng dalunggan ko. So, diretso nami sa hotel kay medyo ikapoy nami sa biyahe. Among gi check-in, kita na mo ang room, nindot mo dai siya. Rizal Plaza Hotel di ito ni mga kaabat. So, duha ka bed for 2 couples. Mapod niyang CR nila. Second day na to ni mga kaabat. Karon ang schedule sa among Mother Earth sa US Embassy. So while nagulat mi sa iya, among gitanaw ang Manila Bay. Limpium dito diri. Daghang salamat Tatay Diggs. Tilawan na tong dagat dire sa Manila Bay. Parat ba? Parat ba? Parat mo nagyapon di ay. Paguman sa interview mga kaabat, ilaos na mi sa Ocean Park kay mopod nga mong gusto adtuan din. Patsada kayo ilang mga aquarium din. Dagamit na eh. Tayo ko ingas years on na raw. Ako kayo. Ano mother of them all? Na-amaze kayo mi diri mga kaabat kay daghan mi nakita nga isda nga klase ug sa mga dagko ug kay nilang aquarium din. Wala dito di kabalo mga kaabat kung pilay entrance din kay igor pod mi gilibrihan ni Rotelin Filipino Citrano. Salamat kayo sa libre kung dili tungod sa imo dili maka-anhi diri sa Ocean Park. Karong adlaw mga kaabat dili kayo daghan tao dinhi sa Ocean Park so makahigayon ra gud mi og picture dinhi. Kay dili nga ni ka crowded. Among kabalakan dire mga abat kay basig linog sa Mindanao. 99% tubig dire area. Ingan niyon di ay po nila paglimpyo ang ilang aquarium. Muna si kuya isog kayo. Kuskus niya ang glass sa aquarium. Kining aquarium mga kaabat, puro pod ni shark dinhi. Mao pod ni sunod limpyuhan ni kuya unya kining aquarium. Laos na mi sa penguin mga kaabat. So wala na kay mi nagdugay dinhi kay giniganaan sa baho. Ato na lang mi sa mga jellyfish. Mo ning aquarium sa mga jellyfish no. Mo reflect ang jellyfish kung unsay color sa lights. Paglok. Nibalik na mi sa hotel mga kaabat. Mao ra to among lakaw anang adlaw kay ugma lahi na pod ang among lakaw. Ang gawas ang atulian. Palagi pilit. Ang saag. Gabi sa manakog ana. Dili ko ana og maayo. Dili na halong nil. Alam ba rin natin ako? Alam din natin. Tanawa daw sa pikas ko na. Matanawa daw sa pikas ko na. Mura na do ka dalunggan nga dagan alom. Kuani. Tarihan ni alom ba? Daan pa ni sa Manila siguro.
Lakot na tuig. Pila ka ka-years sa una pa sa Manila. Katuig siya. Malaka! 11 years na sila nagmanuban. Dili na namubiya. Anak yun, kaya di yun makuha. Ulo na ni Uto mang gapas. Dami na ako. Diyan nakabaga eh. Puliron na. Ay, basiging anyo. Grabing kagod ko lalong man day. Last day na mo sa Rizal. Ito mi sa Fort Santiago Intramuros. Pat kami, dalawa senior. Wala na, taliti. Dito tayo kita. Si Rizal oh. Si Rizal. After World War II, na daw no sila discover din nga 600 ka Pilipino nga patay din eh. Diri din nila nakita ang patay nga mga lawas. Kung sudlon. Kung unsay porma ang sulod ani. Japanese Army. The victim. Luwi din mga Pinoy dito sa una di no. Dapat nagkuha tag tourist kayo din ta. Mao pud ning last na mo nga adtuan mga kaabat ang Venice Grand Canal. Excited namin nga makita ang gablong at tubig. Kita na ako ni Kabuboy. Boy! Cambox ngayon yung nakita sa salog mga kaabat. Donation na. Pwede ra kaayo ka muhatag ini amount ana mga kaabat. Kay para pud na sila kita. Mao na ni. Kita na ninyong tubig mga kaabat. Mabaw ra kayo na. Halos taga paara na siya. So paano yung mga nagsakay-sakay sa ilang baruto din eh. Nanguta namin sa ilang baruto din eh. 500 per head daw. Wala na lang min nagsakay kay medyo naay kamahalan man. Nya igor mo ihatod sa tumoy kung asa ang naay Christmas tree. Kini nga time kay nag-ulan-ulan man. So amo na lang pong Agay, take ang opportunity nga mingaw kay ang bridge para maka picture. Kung nakita ninyo ng dako nga Christmas tree mga kaabat, di mo tuyok kung barko. Balik na dito sa yung starting point kung asa mo nagsakay. Mao na dola kay sa nga tanan wala namin nagsakay kay medyo mahal. Amo na lang dito kuyok ang mall. Sulod mi din silang mall kung unsay itsura din eh. Suro-suro yung Bisaya. New arrival. Mao pod ni ilang food court, dagan pud ka pwede mapilian diya kung gutomon ka. Isa kami sa second floor mga kaabat. So mo ni inyong makita og dagan tao din eh. Doon kayo mga queens kitang hulog oh. Tamang gilibot ang second floor kung unsay sulod na pero mingaw ang second floor. Nasa ubos ang bibo o nasa kilid-kilid